pagulay pare. Wa si kabalo. Magsinigang ko gulay. Surprise ni. Ne. Kilala niya. Kining gulaya ni dili ko ni huroso ni diretso ko ni lunod sa kaliro. No, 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 no. Sabay halo ani man. Ay. Kapalo na ko. Walay tao mo ako sa luyot. Wagi tao. Ayaw, di ma. Yan eh. May saluyot. May saluyot pa rin. Pwede na eh. Tulayon ko ni karon. Abangan niyo kung sayang reaksyon. Bastante na eh. Ha! Bastante na eh. Ano yun? Kan udah may nabiling ko. Oh, pre! Pre! Oh, pre! Hindi ko ang tingog, ma. Tama, nagulay ko dito. Ayaw, di ma. Oh, pre! Ito ko ang tingog. Sige ka tawag na ko. Ngayon ang gulay. Sige pa nga gulay sa kuha. Kini. Kursun ba na ko nino? Hadid na. Ihulong na ba ni buo? Kini, buo eh. Sige sa tawag ni Kutino. Reklamo mo to, yung sa mo ni magtrabaho ni Gulay. Kung gingon nga, bago na ni karong generation. Pero sa tinuod lang, lamit yung kayo ni. Lipyo kayo ni. O ni, walay, buo ni, buo. Surprise ba, surprise. Kini sinigang, tangan na to limon. Tapos ang akong ilamas, kini ihurot ko di tanan. Sa, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, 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 no. Pre! Oh, pre! Abri mo niyang gawang, Dre. Asam siya? Ready naman din yung gulay yan eh. Ready na dyan, asam ka siya? Naka may, ano pa mo ka naman, tubig lagi. Anong sa may? Sili. Ako yawa po naglamas nito na, ah. Simon sito may lamas. Pre! Wala, hindi boy. Asa ka kung nakaw boy? Pabuto na ako. I-prepare na ako ng kanon nito. May vlog ko man siya. Asya lang ako, kaya iyam ng luto trabaho. Kasi maunsa ko lang na rin, kita pa yung basiyo, mahayo na na. Kanila ako, i-prepare ko na nito.